subscribe to my channel. And also press this bell icon. Ano boy? Sure ka nga. Makakakuha kita talaga at gold. Dili kita nagbibinurobot laula. Ha? 100% Bulawan! Iton! Iton! Tara! Pre, ba't mga bulawan na kita mga bato-bato? Oo, pre. Dikit itong pre na bato. Dikit talaga. Lo, ano ba yung maintindihan? Oh, pre, itong bulawan, pakadto pala kita tatong kakadtuan. Itong bulawan, akadto haunhan. Pare, mahal ba't gold? Mahal gold. Kaya presyo yan na itong gold. Kuan, duha ka gold. Duha ka piso, bali dos. Tag 2 piso. Oo, kay mahal gad. Lagi, mahal. Ini. Ay, pamagol kita. Ano man, tuloy. Sige, tara. Uy. Ini yang lebih. Kulin ya. Gold. Parayo. Awa di abe. Miyawa. Libat ka gad. Gold. Lubi ini. Lubi. Coconut. Dawa, may bangin. Ang gudang may tagutan. Itong gold. Tikang ko dito niya mga bato. Nadikit niya mga bato. Ato ito niya dito. Si daw, kita daw naton mapa. Dali, kuha daw. Master! Ali boss. Nah, kita bos. Nah, mapat na. Ang mapa. Ini nga mapa. Tikang painin akon kalululuhan. Ang lulo paniya. So, tikan ini anak kalululuhan, tikang pangadan akon mga kaumungkunan, mga kapapturan, nga dungawan amon mga kalululuhan. So, ini nga mapa, giihain nan hiya. Since 1251 pa inihiya nga mapa. Oo. So, as init aton pagsusundon. Hala man kita yan, Bulawan. Asa nga nito gagamiton ini nga mapa. Kaganina, dini kita pagbaktas. Oh. So, ini nga lubi, asya na eh. Adi nga usa, Ginsinso naman na din yun. oo, bangin ginsinso na. Kaya nagbagyo, nag-tsunami pa. Ano man ini nga balay, boss? Waray na tiyakan. Nagpakasit ng mga panahon. Gimbulig la inihiya. Naman kita nga. Itimpaghuna, boss. Iniit nga gold ba? Paka-invite it pagkadto niya. Pakuna, siguro asya goda din ni taton sususubong nito. Maliko kita nga di. Bangin dito ha, ubos. Sige. Sumaagi pa kita hindi ni nga sapa. Ini. Ano? Anay daw, boss? Ano man na sapa? Di man. Asa din itatagi ano? Di da. Kuro ini. Para man hindi rin madayon-dayon. Pagkarayuan man ni tatong kukuan, lalaktan. Okay la ito, may dataman tubig. Pero may daw ko problema pare. Kaya pag abot din makusog din ituran. Kaya kuro, yung nakadama kita pag pinatpangahuli nakadama na kita. Itong pag-uran, kada sa ka-oras,
Tag-usa laliwat ka pero. Okay, maupay, makakalikay kita. Makakalikay, makakalikay. Kaya naman, dad. Ano man, dayon kita. Dayon, Sige. Pilwat aton mapa kay amo tot pinaka-guide. Ano dyan? Dayon kita. Kina-quarantine kita. Di 14 days ito. Dayon ito. Di na kita. Ay kamo kabaraka, hen ma-quarantine kita. Ay makuha ta nga nito nga gold, di ba? An ba suwada? Oh, makuha ta nga nito nga gold. So sunugon ta nga nag-quarantine na aton. Ito. Tara. Tara. Sige. Another direction. Wala na ko. Pak! Pak! Sige, tuloy. Mga pare. Oy, anay daw. Paniskan sa daw anay kita. Nagibinaktason. Tara, pamuro ko anay kita dito. Pare, balik din pagpuro ko anay at pag-atubang. Sabi ko wala lingkod. Lingkod din eh. Bayan ka din nga oras. Pag linalakat ta. Makurit siya naman kapapositive pa kita. Di ko nag-positive. Yako, si positive. Anay daw ngayon mga pare. Ano daw lat kolorit at bibili mo nga gold. Adoy pare. Ikot nagkikinuhan tapos di ka makaramit colorit gold. Basta story at gold. Brown iton. Bulukan mo. Ito na yung kulay hit gold. Light gray. Mga bulok. Pak! Brown. Light gray. Ano iton? Itong na color gold. Suga din eh. Pink. Ito na akong lolo. It gold. Wara ito niya kolor. Bulok! Dako ka nga bulok! Kung waray kolor, di rin makikitaan. Ungod! Na ano ka yun eh? Di ba? Kay Bogo. Hagi, nakulurhit na gold. Basta na giblat, gold iton. Ano? Tara. Tara. Sus! Ano rin kumatas siya na ini? Sus, plastic. Wala tong gamit. Piso man lat gapit kilo. Ah, di nga nilot ang mangga, utod na. Tungkol naman ton. Ano man, tara, uli na lang kita. Wala tang mapapala ka na. Tara. Ako ang diwata. Ako ang diwata na tutupad sa inyong mga kahilingan. Hiling? Adi, igatod kami nga di hindi nga mapa nga 1251. Kay amo indi to aadto ang mga bulawan. Ano? Oh. Ikadi ang mapa. Adi. Sigurado ka mga mapa ini? Oo, mapa iton, di ka nakakabasa at nakasurat dida. Ha? Igtuddo kami iton nga mapa kung hain iton nga bulawan namon kakadtuon. Dere maini ha Pilipinas nga mapa. At China maini. Kaya di jacket yan. So ini nga gold. Ara hindi na Pilipinas at din na China. Pasensya na ka mo nga otoy. Katak power dere maabot nga to China. Pan Pilipinas lang iya. O sige, iba na lang ang hiling. Iba, hindi sa soberano. Ano na Pilipinas? Oo. Sige, itamon hiling. Pagi mo na lang sa soberano para maging uyab namon. Di ba? Ito, uyab ka na tanan. Kaya.
Diritong pwede, kay damo ka mo. Di malito nila sa Soberano Pilipinas. Kiss man no. Kiss. Tiyan dawan mapa, kaklaruhon ta. Larnin larnibets. Tumadong tadongtong. Lumiko likoko. Yumungod ingod-ngod. Pilimtim tinins. Ayak niyo paghimo ang alay sa Soberano. Kay virgin pa ako. Never been touched, never been kissed. Ba't mga bula? Wala dahil kita mga bato-bato. Tikot nagkikinuan tapos di ka makaramit colored gold. Basta story at gold. Brown iton. Diri pa ba tayo? Asya na doon, sige. Tapos ikakat ko na lang, tapos matras nga ako. Para maging dua ka mo. Okay. 3, 2, 1, action! Sige, okay na. Di ba? Kay Bogo. Bogo. Bulok uli. Sige, bahala na. Basta na kid ano kinita ko. Ako ang diwata! At anay. Pasensya na ka mo kay Tak Powers. Pilipinas la naabot na. Mga auto kay Tak Powers di maabot nga sa Japan. Ikadian mapa, kat anay. Kadian dawan mapa, kaklaruhon ta. Kat anay. Larnin larnibets. Tumadong tadongtong. Lumiko likoko. Yumungod ingod-ngod. Pilimtim tinins. Nagsirom. Nagsirom. What's up mga kasunggab? So ayun, mag-shoutout na kami ngayon. Unang-una po sa lahat, salamat po sa inyong panonood sa aming vlog ngayon. Okay, mag-shoutout po kami. Shoutout! Shoutout kay Sherlyn Pagayanan. Shoutout kay Princess Buddy Floria. Shoutout kay yun po sa lahat. Thank you. Shout niya yung takbaby nga da. Magkita ka. Oh mga kababayan, shout out kan Padua. Joshua Padua, kan Edward Kiminales ni Horay baka upo dyan na kay BC. Shout out kan Melinda Daganyo. Advance. Happy Pista. Mamatron kami ay. Okay, shoutout gyapon dito na ako nanay ngayon tatay pati na ako mga kabugtuan gyapon shoutout. Okay, shoutout gyapon dito kan Jennifer, shoutout. Sana all. We love you all. Shoutout gyapon. Tempele. Shoutout gyapon kan shoutout kan Bia Duran. Birthday. Ay, mayroon pang irang natin nga birthday girl. Okay, shout na kan Rosbel. Sana magpakaon niya. Sino yun? Rosbel. Basta kaklase ko niyahan. Isda. Kantay tayo niyan birthday. Happy birthday. Happy birthday. Mali. Sundat ako. Happy birthday. Pwesta na. Anay Okay yun guys, thank you nga pala sa panonood. Kung hindi nyo pa napipindot yung subscribe button, don't forget to click the subscribe button and hit the notification bell para updated po kayo sa aming mga bagong videos. Okay guys, ATV Vines, maybe it's not the reason of your smile, but it is the reason of your happiness. Thank you, have a good day. I love you all.